Seventh-day Adventist o sa man, local or kuan, local or tawag in General Conference. General Conference. O sige po. Ang akong pangutana kay nagpamatuod man ang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo sa 33 AD. Aw ka matukod ni Kristo sa 33 AD nga namatay si Kristo sa 31 AD. Sa edad nga 31. Panato ang tanawon ang balaan kasulatan, si Kristo nagmisyon tulo ka tuig. San Lucas 3:23, si Kristo nagsugod sa ministerya 30 anyos. So kung namatay si Kristo 31, so buti pasabot usa ra ka tuig yung ministeryo. Nya mo ni argumento sir sa tawag ang ibitang sagad sa mga sabadista nga wa bitaw kabalo sa counting sa mga historian. Ang mga historian manggod sir naa na sila tawag anang counting. Mutakdo og 27 nagsugod ang iyang ministeryo kung sundo nato ang counting ni Josephus ni tawag inang Josephus katong Jewish historian. Pero kung sundo nato ang tawag ining counting ni Dionysius Exiguus, magsugod gyud tawag anang year 1 motapos gyud og 33. So kanang imong kingon sir nga 31 30 patay na nisak na sa langit counting na sa years ni Josephus. Ang gisunod sa simbahan Katoliko kanang kang Dionysius Exiguus nga nagsugod gyud sa 1 AD namatay gyud sa 33 AD. Kay 30 katoy dili sir. Kato si Josephus sir Hudiyo to. Historian nga Hudiyo. Mao na nga bisan gani nga to ang kasaysayan karon sir sa mga libro late ta og 3 to 4 years. Late 3 to 4 years. Manusay maluoy ko ng ubang mga sabadista ba nga giidan lang silang pastor. Nga naman kay tanawa 31 namatay na. Wa sila kabantay nga duha ang counting diha. Di pa sir, explain ta ka sir kay nangutan naman ka ngano. Ngano. So, muhat na ko sa explanation. So, gani, wala problema para po sa mga tanan nga ni Adinhi. Kay posible man na agamito na sa inyong pastor sa mga Katoliko. So, balikon ako sa counting ni Josephus nagsugod sa in between 4 BC to 7 BC. So, buti pasabot diha niya gi-counting ang pagkatao ni Kristo mo ng late of 3 to 4 years. Wala, kung imo tanawon 33, 4 years, 29, wala na, patay na si Kristo. 27 mo pagsugod, 30, patay na siya. Kung imo tanawon na ang maayong balita, kaya ang inyong gibasihan na kanang maayong balita. Wa sila kapantay nga ang ubos ana na ay komento ang mga scholar sa maayong balita. Na kanang accounting, dili na siya fix. Nga naman kaya ang gisunod nila is si Josephus. Pero, sa mga Katoliko, ang gisunod is si Dionysius Exiguus o sa kamungihing Katoliko. O mo ito nga mo ang counting sa tuig mo na nga takdo yun 33. Tuloy na punta na kani kaduha na ni. Kung si Kristo pa'y nagtukod sa Roman Catholic Church, nganong inyo magipatay ang magtutukod niya ang singilan nyo sa badista? Sa badista magyud ang nagpapatay. Sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18, labi pa hinuong na ninguha ang mga Hudyo. Katong mga Hudyo, mga sabadista man to sir, di man to mga Domingista. Labi pa hinuong na ninguha ang mga Hudyo sa pagpatay kay niya kay dili lamang gilapas niya ang adlaw Sabado. So dili kami. Dili komento na ni San Juan. Si San Juan, remember nga siya ang eyewitness. Diba? Lagi. Dili kalaban. Si San Juan mismo komento na niya. Iyahan ang tawag anang detalye. Dili na komento sa kalaban. Na sinasabtan ni San Juan na kaptong mga Hudyo nga sabadista, buot patay kang Kristo. O niya, kisa man nagtara sa ukmanan? Katoliko? Dili oy. Kaya ang Katoliko anang panahon na mo pagtukod ni Kristo anang panahon na ang nagtara sa ukmanan kaptong mga Hudyo nga sabadista nga barkada ninyo. So, ikatulo. O sana kada kung binuang mga higalag, mga igsuon nga pasangin lang nato ang simbahan Katoliko pagpatay kang Kristo. Na naman kay ang founder, dili. Sa kasaysayan na sir Sir, sa kasaysayan na sir. Ay sa ko pugi sa kadali sir. Sa kasaysayan ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana si Kristo mismo. Sa Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist bunga na sa pagkapalpak ni William Miller ni atong 1844 ni si Ellen G. White ang iyang bana si Joseph Bates o Jane Andrews
nagtukod og Seventh-day Adventist. So buot ipasabot ka ng pundok yung gipasakupan sir, Amerikano ang manluluwas ana sir. Amerikano. Kung tinuod pa ang Roman Catholic Church, nga naman nga si Mr. Junjuna ni gamit magtamper nga Biblia sa diyang nagdebate sila ni Pastor Villaber. Ha? Klaro mo to kayo, di ba gipatikos kan ni Pastor Villaber tong debate ninyo? Sa tinuod lang sa debate na mo Pastor Villaber, wag ginahimo si Pastor Villaber. Pag ginahimo, bisan pagkapila nimo balik-balikon ang among debate ngano nag-object ko kasi Pastor Villaber ni gamit og ilad nga rason. Normal lang sa debate ang mag-object labi nagmakit-an nga ang debater ni gamit og ilad. Dili tumaga Sir, lagi imo mag-isangpit si Villaber. Balik-balik ka tanaw god. Nya pagkauman pagtuon og logic sir. Kay para makit-an nimo nga tama di si Sir RGD ay. Dili ang tubag. Lagi. Butong pag gisampit man mo si Villaber. Mo na tupagon ta ka. Sir, lagi. Sige, ulayan na si Villaber. Okay. Ano ni gamit sa Walay ebidensya si Pastor Villaber o kamo na ang publisher sa gigamit nga Biblia ni Brad Janjuna tampered. tampered kay Naaba? Wala. Maitabo lang na nga factual nga tampered na kung naamoy ikapakitang ebidensya na certification sa publisher nga niingon nga tampered ng Biblia ha. Una, timpa. Number two. Katong Biblia ang gigamit. Katong Biblia ang gigamit ni Brad Janjuna based sa scholarly interpretation and translation ni gamit og dynamic form of translation. Ang dynamic form of translation, sir, maunay pa maagi sa mga butang nga ang termino mas gipasayon pa niya ang translation. Tagaan takag pananglitan, sir. Kanang St. John chapter 1 verse 1. Sa Griego, in arche in hologos kay hologos in prostontheon kay theos in hologos. Sa formal form of translation kanang word for word, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Kanang word nga in arche, word for word, in the beginning. Karon sa maayong balita Biblia ni gamit og dynamic form of translation. In the beginning ba ang gibutang? Dili. Ang gibutang niya before anything else existed. Question, sayop sila? Tampered to? Dili. Dili ay sa lagi gipasabot ka. Nga sa kung punto ba gipasabot ka kay inyong pasangil nga tampered na amo certification nga tampered to? dili patumbaga sa Wala. The one who allege is the one have the responsibility to present evidence. So kamo man ingon nga tampered na asa man ang inyong hangkwan kay padi mo may bagakon. Asa ang inyong certification from the publisher nga niingon ang publisher nga tampered to? Wala. Mana ay di ikaw may pangutan na ron di man ikaw tigtubag. Kung mutubag ka, subject ka pangutan unta ka. kasi mo tana pag Ay, isa, balik ta ka Villaber. sige Pag abot kang tawag anang Villaber, ngano sa iyong object, ngano man, grabe kayo sa kang tawag anang violation sa debate, sir. Fallacy of suppressing the facts. Kung saan ang fallacy of suppressing the facts, na-standing truth iyahang i-deny. Number 2, fallacy of argumentum ad verecundium, dili siya authority nga magsabot sa amo ang libro sa igasabot-sabot. Ilad na. Number 3, fallacy of non sequitur. Grabe siya og tawag anang konklusyon na dili maoy kahulugan sa iyang tawag anang gibasa o sa iyang argumento. Ikaapat, evading the issue kay ang issue about the institution pagkatapos ang iyang argumento ngalan. Pagkahuman, equivocation, ang buti pasabot ana ni gamit sa wrong grammatical interpretation sa word nga or. Gihimo yang duha ka institusyon ang tawag ining term na or katong Catholic Church o Roman ay natapag tawag ang tampered ba tawag anang dili ang point din ha mahimong tinuod ang inyong accusation kung maka-provide kag certification from the publisher nga niingon nga tampered na. As long as dili mo maka-provide og tawag ining dokumento nga pag-prove nga tampered to, nagpabiling ni barog ang kamatuoran na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nalitok sa St. Matthew chapter 16 verse 18. dili disi motor man Ay lagi this same lagi. For example, taga
ang tawag pananglitan, Maayong Balita Biblia ug ang bag-ong Maayong Balita Biblia. The same publisher, the same tawag ining kanang mga translators o the same di lang kay color appeal publisher gyud. Yan nga paabot sa Hebrews chapter 7 verse 24. Brad. Hebrews chapter 7 verse 24. Sa daang maayong balita ang pagkapari ni Kristo wa gihatag sa lain. Sa bag-ong maayong balita niingon nga ang pagkapari ni Kristo mulungtad hangtod sa kanturan. Tampret? Dili, oy. Dili. Di ba? Para yung libro, ako giganter yung argumento ba? Akong pasabot ka lang Lagi. Mahimo lagi nga mahimong tampered na siya kung maka-provide mong ebidensya. Di lang kay mata-mata lang. Pag-provide mong ebidensya. Na naman tinamig kayo ng contrafactum non-valid argumentum. Ang buti pasabot ang pamahayag o akusasyon nga dili gani mo sandig og ebidensya kanang maong pamahayag dili na tinuod. Asa to gi? Lagi ba? Dili usan kasi nag-ingon nimo. Si kuan gikwan. Sige. Tamundok. Sige. Tagay ko ni Gitamundok. Sige Tamundok ba ang publisher? Dili niya man ang kauban. O ko nang utang kauban ba namo? Direkta sa di ba? Ayaw ko tawag anang ko na nasaba ba sa di? Ang diri ko sa ebidensya. Kinsay nag-ingon nimo nga tawag ang tamper to ingong kasi Gitamundok. Publisher ba? Di ba? Para may baw ano to ba? Publisher ba si Alvin Gitamundok? Dili man ang mga sabay si kuan Gitamundok kung dili to tinuod tong tamper to. Wa mo nang utang nga saba bagdi. Ang atuang kon ba ang ebidensya ba? Ebidensya ba? Pwede man sa mga tampered na ikaw pud pwede ingon na gani karon. Right ninyo na nga mo ingon mo nga tampered na. Ang akong gipangita ebidensya. Mayon ko ba nga ako anay yuta o sa ebidensya titulo. Mo provide kung titulo ako anay yuta. Ikaw ningon maka-tampered na asa ebidensya. Yung Gitamundok. Chismis, pero say, di na madawat sa korte si Baon kas judge na. Dili gilaylay magsulod ng katong. Ay lagi lain-lain lagi kay naay mga naay same nga publisher, same nga version, lain-lain ang ilahang pamaagi sa translation. Mo na ako di ko basta-basta mingon nga tampered na o dili as long as mo provide og ebidensya nga gikan mismo sa publisher nga niingon na kana tampered. Para man ang punto, brad. Ayo kana mo accusation magud tama man na okay right ninyo na nga mo accuse mo. Pero ang question na naa ba kay ebidensya? Para man ang question na o sa ebidensya nimo ba? Dili pwede. Ay di pa ko na guna sige. Testigo dai, sulti na. Testigo si Gitamundok inyo man ang kauban. Testigo si Gitamundok. Unsa nga klase nga witness? Direct witness or tawag ining kuan? Unsa sa nga klase nga witness? Pareha mo kutok duha. Dili. Di. Kauban lagi namo lagi. Kauban lagi namo na. Pero ang question din na ako, wala ko nang side kang Brad Talibong. Wala ko nang side kang Brad Alvin Gitamundok. Ang sakua simple, ebidensya. Tagai ko rin yung ebidensya nga ang publisher sa maong Biblia ni ingon na kanang gigamit ni Brad Talibong o ni Brad Janjuna tampered. Tagai kog ebidensya papel ba nga certification na katong gigamit nga version mao ni mao na tampered to. Ana ra man ang simple ra man na kayo. Ato ba bakit tong sulti ni Gitamundok nga tampered? Ang butang niya. Tanawat. Wala ko kabalo sa iyang tawagan ng kon. Chismoso po dito po no? Dili na Dili po ta maging chismis ba? Ang akong gipangita diri sir. Ang ako ang gipangita diri sir ebidensya. Ebidensya ba? Kanya si Brad Alvin Gitamundok dili sa ang direct witness. Nga naman di mo sa publisher. Okay lang unta na kung si Brad Alvin Gitamundok publisher siya okay mo tuo ko. Pag dili mo sa publisher pareho ra man tatig basa. Dili gibasa man ang original ug katong sa tampered. Lagi gibasa lagi niya o sige granting pareha lagi mo ang ako alang gipangita karon ebidensya. Unsang ebidensya? Niingon ba ang publishing house? Niingon ba ang publishing house nga tampered to? Sige ana laman. Sige. Ang atong himuon sir, ingna ang inyong pastor mo file mo og complaint dito sa publisher katong sa confraternity pagkauman at least ang tawag ng publisher confraternity mo issue og tawag ining dokumento nga nag-certify nga katong gigamit nga Biblia
nga na ay one holy Catholic Apostolic tampered to. Ano Kita simple. pati yung pailan si kita mundo kasi may Manong siya may mong pailan ka may nireklamo. ini Dili ba diba manong siya may pailan na mo? Pati ba Rise ka na niya. Sir, sa insaktong rason manggod sir. Sa insaktong rason manggod sir, the one who alleges, the one have the responsibility to present evidence. Sir. si kita mundo Sir. Katolik man Sir, ano sir ba? Sir, migo. Ang sa tuwa man ko din si Brad Alvin Gitamundo kung sa korte pa na hearsay ng iya. Dapat i-establish pa niya. Kanya ang pinaka-the best evidence katong mismong publisher ni Sulte. Kasi naman ang nag-publish dili man si Brad Alvin Gitamundo. Sa kuha ko gidapiga na ang akong gipangita is ibisan ako na ako tawag anang Biblia nga dili Oriental version pero same nga nakasulat one Holy Catholic Apostolic Church pero dili ka to nga version compatibility na ako'y version so karon ang tawagan na ako ang gipangita kay para ino na to nga tamper to tinuod ng inyong accusation evidence nga ningon ang publisher nga tamper to at the same time ibutan na to nga nasayop granting without admitting nga nasayop nawala ba ang kamatuoran ng Iglesia Katolika dili tinuod ito kulpisto. pero nanipes lagi sa debate lagi na sa Usa nanikas nila kato na yung tamper ng Biblia gigamit ni Junjun na lagi ingon lagi mo tamper pero ebidensya unsa tinuod pa nga ayaw sa lagi kung tampered pa to naka-provide ba si Pastor Villaver o tawag anang ebidensya nga niingon ang publishing company adto nga Biblia tampered to sige be one mo gyud ka suod mo gyud ka dito naka-provide ba ako wala mo katong debate ha naka-provide ba si Pastor Villaver o certification from the publishing house nga niingon nga tawag ining tampered to naka-provide wala di mulaban mo gina sa inyo ha kay wala to wata ka balo basig Katolik po dito publisher unsa day ka unsa naman tao ni mga tawhan na di lagi tawag anang Catholic ang confraternity version Katoliko man gyud to babet taong gyud mga ingon na ninyo nga tamper to nya pagkaman wa magyan mo isa ka pudyot nga ebidensya gihatag sa kuaron diri nga ingon nga tamper to